Praktikalan para sa mga kabatanunan. Labi na spugnaw ng relasyon o gipang biyaan. Kanimo nga walay labil, gigos o gibinuangan. Ikaw nga kauyabon na panpilian. Paminaw, aron ikaw malamdagan. Nakasulay na ka ng igos o dili na tsatan. Kanang lipay kayo ka kay romantic ang sinugdanan. Pag-abot sa unahan na busy ragkalit ang chat yung dangan. Pagkasunod bulan, imong napalitan in a relationship na sa uban. Seryoso, daghan karon ang mga naay trust issue. Talagsa na lang gani mahigugma dito pas mali nga tao. Kanang imo nang gibuhat ang tanan pero wala niya makita ang imong value. Sige lang, muabot ra gyud ang sakto nga tao aron pasakitan ka otro. Kabalo ko nga daghan ang batanon nga kauyabon. Kanang naa kay crush na crush pero dili ikaw pilion. Magpadungog-dungog dayon aron higugmaon. Kung irito dili pod kay pilian sobra ka pilingon. Samok ba gihapon ning walay mga label? Grabe ra ba ka sweet kung mag-date feel na feel. Ang ending salamat na lang sa tanan maong ayaw na lag-apil-apil. Kay masakitan ra gihapon ka Pro Max level. Makasuya ba yan mag-uyag nga mag-loving-loving? Kanang magbaklay-baklay samtang ang kamot naka-holding. Atos kilig-kilig magkopling o magkising. Panidi magabi, magsuroy-suroy, taod-taod mamising. Kapoy na ba kayo mahimong third wheel tungod kay wala kay partner? Tigurot na lang kas pagkaon o gimuog photographer. Madali-dalion pag-send sa picture sa Telegram o Messenger. Demanding kayo magbulag na sila walay forever. Hasol na ba kayo sa panahon nga magbulag? Muatos barkada maghilak-hilak o magpatambag. Hilak pod kag apil ang mga mata manghubag. Ining barok pa nagaugma magibalik na ngayabag. Shout out ko sa mga tao nga bitter kayo. Lus-lus ninyo girls, boys, maayo na mo spermero. Ops, ayaw kay matamay ming mga seryoso. Just kidding, ayaw lagi pailag sa itsura o kagwapo. Mga batanon, be that future husband and wife para sa imuhang pamilya. Kaya kung unsa imong binuhatan karon mo reflect na giunsa nimo pagdala. Musugod kay ka nga ang imong anak pohon main loving nung raschat nagkaon na ka. Mauna akong magpadala sa giatay nga gugma. Seryoso, ayaw gyud dali-dalia ang panahon. Mga mag-uyab paghulat ay kasal mo pohon. Himo ang sentro ang Ginoo sa inyohang relasyon. Ug sure gyud ko nga on the way kamo magmalipayon. Para sa mga singles, just wait on the will of God. Magserbisyo sa Ginoo kay dili mapakyas ang iyang saan. Be the right person kay moabot ra na sa sakto nga edad. And soon, someone will love you sa walay paglubad. If you want to find love, find God, because God is love.